Okay, mayang hapon kanatong tanan mga kaigalaan, mga kaigsunan. O asa dapat maabot kini nga video o sa bisan asa nga dapit sa atong kalibutan. Mayong hapon kanatong tanan dinhi sa Pilipinas o diha sa laing nasod, mayong gabi o mayong kadlawon o sa diha sa inyong mga lugar karon. Unsa ang inyong mga sitwasyon sa panahon diha? Uh, Nagapasalamat mi mga kaigalaan, mga ka-viewers sa inyong pag-tanaw nini nga video. Alang sa inyong kasayuran, kini mo ang una na mo nga video sa maong ministry na mo ni Brother Mark. Ako di ay ipailaila akong kauban, Brother Mark Tagwalan, no? Ang lahang pinayanan dito sa Malita, Davao Occidental. Malita, Davao Occidental. Ako di ay si Jeffrey Tolentino. So, naan mi karon dire sa ato iglesia sa Kinawayan SDA Church, no? Alang sa tanan nga mga kaigsunan nga nagalantaw niini nga video, nagalaom kami nga musuporta mo niini pinaagi sa inyong pag share sa mga video aron daghan pa unya ang mahibalo niini nga tingali kitang tanan dili man makahimo sa paghimo niini ang ato lamang buhaton aron kita makasalmot sa pagbuhat sa buhaton sa Ginoo. Pinaagi sa inyong pagampo nga magpadayon ni ang ato ang pag-broadcast dinhi sa ato iglesia, pinagi sa ato ang mga platform sa Facebook, no? O sa uban pa nato nga resources nga ato nga available nga makita nato ni nga video mga kaigsunan, mga kaigulaan. Nagihangyo na mo kamo nga ato i-share ni sa ato nga mga loved ones, no? Sa ato nga mga kahigalaan karon niya kita sa makahimo sa pagministry ngadto kanila. Pasensya na kayo mga kahigalaan tungod kay ang among mga gamit dili pa kay sa high-tech, no? Sunod, tingali kung panalangin si Ginoo sa kanunay kini nga picture muna amo ang pangandoy ni Brother Mark. Amen. Nga makabot mi ani na picture, no, nga gadget para nindot ang ato ang quality sa atong tingog unya. Amen. Dili pod siya masagulan og lahi nga mga tingog sa gawas para kay tungod kay nanay siya nindot kayo nga mga sistema sa mao nga gadget, no. So alang sa inyong pagsuporta, sige ko na sa inyong pag-share sa inyong mga kaigsunan, ang mga higalaan, mga kaparentihan, o sa niya na kita nakahimo sa pagmensahe. Okay? Mula na mga kaigsunan ang atong pag-opening sa atong pag-sugod sa ato ang pagtuon karon, no? Onya ang ato di ay mag-cover ang coverage ani duha ka account ni coverage. Ang isa ani almost home nga account mga Brother Mark usay mo Tagwalan, Mark. Tagwalan Mark ang usa nga nag-covered ani. So ang isa almost home, no? Anong almost home man tungod kay dool na gid ka nga mupuyo nga nalangitnon nga tong pulianan, no? Brother Mark. Amen. Okay. So before mi magsugod mga kagalaan, atong gihangyo ang balaang espiritu alang sa pag tugyan nining kahigayunan nga makahimo ta sa pag tuon sa iyang pulong pinagi sa balaang kasulatan. Amen. Mag-ampo ta Brother Mark. Gihangyo ang tanan kamo nga nagapaminaw dinha nga magapiyong sa atong mga mata, mga buta. Amahan ni takna sa kahaponon kami nagapasalamat kanimo tungod kay ikaw nagkuban ka namo luyo sa mga pagsulay nga among nabatnan, luyo sa mga kalamidad nga namong na-experience dili pa lang dugay sa mga linog. Apan kami o Dios nagapasalamat ikaw nagapreserve sa mga kinabuhi. Bantay kami karon sa among broadcast Brother Mark. Amen. Alang sa pagpadayon nini nga daghan niya mahimo nga mahibalo sa imong kamatuoran. Nga din among pagatunan karon nining presentasyon nga among pagkahimuon. Salamat o Dios nga ikaw ang gatugyan sa panalangin sa mga viewers nga din sila makahibalo usab sa kamatuoran. O ilahan dawaton o Dios nga kanising-kasing o makiguban sila kanamo sa paghulat sa imong pagbalik. Salamat o Dios tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, Brother Mark, ang ato ang pagkatunan karon mo kining gitawag nga Unsa din balang
Di, Kasulatan. ana. Ang balaang kasulatan. So ang balaan kasulatan mga kagalaan ang ato karon nga pagatunan. Mao gina ang una nato nga pagatunan ano? Nganong adunay joy balaan nga kasulatan? Aduna may Biblia. So Brother Mark, Ano? so Brother Mark sa imuhang kanang pang opinion unsa di ay kining Biblia? Sa akong opinion, ang Biblia mo okay ang love letter sa Ginoo alang kanato. Okay. So matupad ni Brother Mark usa kini ka love letter. Tungod kay wala naman siya dinhi siyuta, nagbilin siya og Sulat, sulat. balaang kasulatan. Balaan kasulatan isip love letter sa iyahang mga katawhan. No? So, mao na siya ang pasiunan nato nga pagpasabot mahitungod sa balaan nga kasulatan, no? So, adunay mga pangutana dinhi mga kaigsuonan nga pasahon ni Brother Mark kung atong patubagon nini ang balaan nga kasulatan, no? Dili ta motubag nini tanan natong halos tanan natong motubag mga kigilaan tubag ni gikan sa balaan nga kasulatan, no? So, ani ay mga pangutana dinhi. Unsa man ang Biblia? Unsa rin ang Biblia? So, pangutana dinhi mga kigilaan, mga kaigsuonan, Unsa ang Biblia? unsa daw ang Biblia? Ang balaan kasulatan nagaingon, Ang Biblia mao ang pinakasagradong basahon niya gisulat sa mga pulong sa Dios. so ang Biblia di ay mga higalaan, mga kaigsuonan, mga viewers, gisulat ka na gisulat ka na sa mga ang usa ka sagrado nga Basahon basahon nga mao ang pulong sa Dios. sa Dios. So dili di amin nato pasipad-an kining Biblia mga kaigalaan tungod kay mao kini ang sagrado nga pulong sa Dios, no? Ang maong Biblia. So adunay pangutana mga kaigalaan. Unsa may makasusubong sayop sa tao karon sa kalibutan? So aduna di ay makasusubong sayop sa mga katawhan karon, no? Unsa man kining sayop mga kagalaan sa katawhan karon nato diha sa atong palibot. Matod pa sa Mateo 22:29 basaha pa Mark. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, Nasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao dito mo sa sayop mga kagalaan tungod kay wala sila makasabot sa kasulatan. So Ug sa gahom sa Dios. og gahom sa Dios. So unsa may atong buhaton mga kagalaan aron kita dili masayop. No? Unsa atong buhaton? Ato pa ato gyung sabton para makasabot kita aron makahibalo kita kung unsa ang gahom sa Dios, no? Mo na siya. So sunod pa na Brother Mark. Nganong masayop man ang tao kung dili mosusi sa kasulatan. So aduna di ay ang sayop. So dakong sayop di ay na siya kung ang tao dili magsusi sa kasulatan. So unsa man gid ay tumong gid ani kining kasulatan nganong gisulat man ni, no? Nganong gisulat man nato ni? Ato na siya unya mga kaigsunan mga higalaan mahibaluan kung unsa gay purpose unsa tumong nining pulong sa Dios nga mao kining isip love letter sa Dios sa matag sa nato. Nanin sa tumong mga kaigalaan apa sa dili pa atong basahon ang Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapang himatuod may tungod kanako. So una igsoon higala ang pagkaimportante sa balaan kasulatan mao tungod kay atong makaplagan dinhi Ang kinabuhing dayon. kinabuhing dayon Brother Mark. Unsa pa gyud Brother Mark? O pagpahimatuod kang Hesus. Ato dai diri hibaluan kung unsa ang akong bukma sa Dios tungod kay iyang ihatag kanato og atong makaplagan ang kinabuhing dayon. Unya kining Biblia nagapanghimatuod gyud ni siya mahitungod Kang Hesus. kang Ginoong Hesus. Kung unsa si Ginoong Hesus, no? Mao na siya ang una nga mga labing importante sa balaan nga kasulatan. Sunod pangutan na Brother Mark. Kinsa man ang nagsulat sa balaang kasulatan? Agoy. Naa di ay
nagsulat sa balaang nga sulatan. Dili kini mugna lang, dili kini siya ingon nga nitungha lang nga adunay balaan kasulatan, kundi adunay gyoy Nagsulat. nagsulat. So unsa man or kinsa man ang nagsulat niini, Brother Mark, katong basahon. Ang 2 Pedro 1:20 hangtod 21. Kinahanglan inyong may baluan. Ini. Una sa tanan, nga walay propesiya diha sa kasulatan, nga aral makahimo sa kinaugalingon nga mga panabot. Okay. So kinahanglan giday nato igsuon nga mahibaluan tungod kay walay bisan kinsa nga propesya diha sa kasulatan nga aran makahimo sa ihang kagalingon nga panabot. So walay tawo igsoon nga dili sila makahimo nini silang kagalingon nga panabot kung walay pagmando sa espiritu. Atong padayon mga kaisunan sa Mateo basa sa 21. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kaubuton sa tao. Inunua, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Agoy. Balaang tao din sa Dios. Ang balaang tao, Brother Mark, sa Dios. Maoy nagpanulti nini. Ang nagmando, ang Espiritu Santo sa Dios. So, mga tao ni siya nga migimanduan sa balaang espiritu nga maoy nagsulat niining balaang kasulatan. So, walay bisan kinsa nga tao nga ordinaryong tao nga dili minanduan sa balaang espiritu nga nagsulat. Silang tanan minanduan sa balaang espiritu aron dili magkausa sumpaki ang pulong sa Dios. Matingala mo mga kagalaan mga kaigsunan. Gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, wala gid na siya nagkasumpaki ang balaang kasulatan. Hinoon nagkahiusa sila. Tungod kay ang pinadayag, wala pa nahitabo ang Revelation, gisulti ng daan diri sa Genesis. May tungod kang Moses, no? Mauna mga kagalaan mo kaigsunan nga ang Biblia importante kayo alang sa tao. Muna nga dili nato na siya itsapuira ang Biblia, dili nato inigle. Kung adunay mo offer sa ato ang mga kagalaan mo kaigsunan og pagtuon sa balaang kasulatan, among hangyo ninyo igsoon higala. Dawatan ninyo na kay dili man kamo makuhaan og mamanggad or mga kanaang salapi kung maminaw mo siyang pulong sa Ginoo. Hinoon makahibalo kita kung unsa ang kabubuton sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Father Mark, no? Di ba? Okay. So, adunay 39 ka mabasahon ang daang tugon. O 27 ka basahon ang bagong tugon. 40 ka mga magsusulat ang nagsulat sa balaang kasulatan. 40 ka buok sila mga kahigalaan, mga kaigsunan ang nagsulat. Pero wala na sila nagtapok sa ilang pagsulat. Halimbawa, usa ka grupo, wala sila nagtapok aron. Wala ginamisa. Oh, wala ginamisa. Dito wala kundi lahi-lahi. Lahi sila og kanang lugar nga sulatan. Si Moses, lahi po ang iyang pagsulat. No? Genesis, Exodus, Levitico. Lahi-lahi. O Deuteronomio, ang iyang gisulat. Pero dili na usa ka lugar ang iyang gisulatan mga higalaan, no? Ang pinadayag lahi pod ang lugar. Nganong dili man gyud nagkasumpaki, wala man sila nagkasumpaki ay. Pinakita sa balaang espiritu na nagmando kanila. Mauna tungod kay gimanduan silang tanan. 40 sa kabuok. Gimanduan sila sa balaang espiritu aron dili magkasumpaki. Gigiyahan ang ilang mga una, ang ilang mga kamot nga mauna ang isulat. Tungod kay maupod na ang iyahang gisulat sa pikas nga magsusulat. So, ingon ana mga higalaan, gimanduan sa balaang espiritu ang 40 ka mga tao nga nagsulat ni ining balasahon, Biblia. No? Mao na mga higalaan nga ang tibuok Biblia may 31 o 173 ka mga bersikulo. 23 o 214 sa daang tugon. Oh. 331 ka mga kapitulo. 31,000. 31,173. Ka mga bersikulo. Oh. Tapos sa daang tugon,
7,000 7,959 ka mga bersikulo. bersikulo. So daghan kayo no, di man ka na. Wala gid nagkasumpaki ang ilahang mga pulong. Tungod kay gimindoan Balaan. sa balaang espiritu. Ang bagong tugon mikabat sa 1,500 ka mga katuigan gikan sa pagsulat ni Moses hangtod sa pagsulat ni Juan. So pila ka mga tuig? 1,500 ka mga tuig ang mikabat hangtod na human og sulat ang balaang sulatan. Imagine mo na mga higalaan kay sunan. Wala gid sila nakamusupa kay tungod kay gimanduan sa balaan na espiritu. Amen. So ang Biblia gibuhat ngadto sa daghang pinulungan sa gikalibutan. Ang 1997 edition sa Guinness Book of Records nag-ingon by 1993 complete version of the Bible had been translated into 3,378 languages. Di man ka na mag-isunan? 3,378 nga mga pinulungan gihubad ang Biblia. Nya the Guinness Book of Records edition 1997 page 295 gi-record kana igsuon sa Guinness Book of Record. Muna maingon sila higala igsuon nga dili tinuod ang Biblia. Gani ang Guinness Book of Record nagapamutuod yun. Di ba, Brother Mark? Unsa gid ang importante sa balaan nga kasulatan. Saka importante ang lapitan sa Ginoo alang kanato. So, ingana no, ang pagka-importante sa balaan nga kasulatan. So, ano na yung pangutan na din Kung sa may kapuslanan sa kasulatan nga gituga man sa Dios. So, din na nakatakaroon mga kagalaan, kung unsay kapuslanan, niining balaan nga kasulatan, nganong gituga man sa Dios. Ang unot, ang 2 Timoteo 3:16, 17, nag-ingon siya, Brother Mark, Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagtulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahimpit na sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. okay, mga kaigalaan, magigsunan kanina, ato na partial nga pagka-importante sa Dio, balaan kasulatan, tungod kay ato nga mahikaplagan dito ang kinabuhing dayon. No? Ato mahikaplagan dito ang kinabuhing dayon. Unya, dinhi sa 2 Timoteo 3:16 hangtod 17 kingon siya nga ang balaan nga kasulatan nagapanudlo, nagabadlong og nagatulid og Tuto. tuto. Nagpasabot higala igsoon kung kita di ay tuon sa balaan nga kasulatan kung hiwi ang ato nga kinabuhi, kung hiwi ang ato dalang nga ginalaktan, mamahimo ka ng straight. Kung sa ibot pasabot, igala igsoon. In other words, kung kita man kagalaan, wala diha sa kamatuoran or wala kita kanang kinabuhi, Huwag ka makakaplag sa maturan. wala kita nagtapad sa kamatuoran, unya ang atong pagkinabuhi, wala sa kabubuton sa Dios, kung kita magtuon sa balaan sa Brother Mark, mamahimo kitang Makaro, matulid. matulid o mabadlong kita kung ang ato nga mga binuhatan dili maayo. So mauna mga higala ang pinaka-labing importante nga ato nga mabatnan kung kita magtuon sa balaan kasulatan. Una, pagpanudlo, pagbadlong, pagpanulid, o pagmatuto. So walay rason higala igsuon nga dili kita magtuon sa balang kasulatan tungod kay kinahanglan kita niini nga mga aspeto sa atong pagkatao, no? Aron ang tao sa Dios mahingpit, Aron nga masingkapan alang sa tanang maayong buluhaton. okay. So mao na sa mga kahigalaan ang pagkaimportante sa balaan nga kasulatan. Paunta na, Brother Mark. Ano na ba'y gahom ang pulong sa Dios? So atong hisgutan karon, naabay gahom ang pulong sa Dios. Ang Hebreanon 4:12 nagaingon siya, Brother Mark. Kaya ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kaluyukan ug
mutugkad sa mga huna-huna o katuyuan sa kasing-kasing. So mao di ni higala igsuon ang balaan nga kasulatan tungod kay ang pulong sa Dios buhi unya nagalihok siya nga gamhanan. So adunay gahom ang balaan nga kasulatan. Tungod kay ang pagmando sa balaang espiritu sa mga tao nga nagsulat niini Gamhan. gamhan sila og nahimo silang balaan. Unya ang pulong nga ilahang gisulat nahimo pod kining balaan. Tungod kay kini mao ang pulong sa Dios. Unya usa kini ka pulong nga kung atong ikumpara ang espada hait man gina siya. So gikumpara ang pulong sa Dios sa usa ka espada nga duhay sulab. Grabe ginang haitay higala igsoon ang duhay sulab nga espada. No? Mao na siya ang pulong sa Dios pagkaato na siyang malunggan. Mabatian, budulot sa itong kasing-kasing. Unya makahinuklog ka nga tinuod gid ay. Sakit. No? Kung ang ato nga binuhatan dili maayo, mabadlong kita. Badlog. Nga, masakitan ta tungod sa Oh, itong mga binuhatan niya. Nabadlong ka, niya ang yun dire kay ang pulong sa Dios gamhanan buhi niya hait oh, mo na masakitan yun ta kay hait yun. hait. Mm. Unya, ngano masakitan man tungod kay aduna mo kuy usa ka senaryo ba Mark? Mm. Unya adunay usa ka tawo nga kanang minsahian siya unya kanang bitawong supak sa iyahang kabubuton Dili siya mudawat. o di po siya budawat. Halimbawa, kay moabot man kita nining punto nga magtuon ta pinaagi sa mga pagkaon, Brother Oh. Mark. Mm. Oh, pining may tungod sa pagkaon. Mm. Namang gipoy tao, Brother Mark, nga Dili siya mudawat. Naaman ni mabasa, Oh. mabasa. ngano di mo ko ni pagkaon og baboy, ngalabi mo na. Nami ka na. Oh. Mapo na sa Ayaw ka og baboy kay naas bulang sulatan. Mm. Masakitan sila higalay Sakitan so. sila tungod kay ang pulong sa Ginoo hait yun na. Di Mm. na siya Mao na nga ang pulong nga hait kay budulot gyud. Ma kumbaga imo gyud musulod sa imong ano kasing-kasing nga grabe. Nga naamang gid sa balaang sulatan ang Dili mudawat. ang dili ipakaon kining mga butanga. No apa nang ganyan tao higala igsoon tungod kay naganahan na siya unya lami. Mo nang dili mo sugot, dili sila motuo, mo na masakitan sila higala, no? Mo nang aduna gyud masakitan unya tungod kay ang pulong sa Dios ikumpara sa usa ka mahait nga espada Duhay sila. nga duhay sulab. No, pangutana Brother Mark. Unsa may proseso sa pulong sa Dios? O proseso. Unsa day proseso sa pulong sa Dios? Ang Salmo 12:6 naging siya, Brother Mark. Ang mga pulong ni Jehova maoy mga pulong nga putli. Ingon sa salapi nga inulay diha sa asuhasan sa ibabaw sa yuta iulay makapito kapilo. So mao na siya ang igsoon ang gikumpara ang pulong ni Yuba nga pulong nga putli. Kung mayon nga putli igala igsoon wala gid nay Makalabaw. makalabaw unya Bisa sa salapi Oh. ulawan. wala pud na siya buling, pure gina siya. Pure. No, pure gina siya. Dili siya sundog-sundog tungod kay ang balaang sulatan mooy original nga mga pulong nga gikan sa Dios, Yes. no? Putli na siya. Sama sa usak salapi nga giulay diya sa hasuhasan kaning pandayan usak tawanan hasuhasan no? Nga giulay na siya sa mga pito ka pilo. So pipigi na siyang pagka Bugaya. dugay nindot gikay na siya nga pagka himo kon at sa praktikal nga pag-istorya ka na bitong magpanday ka unya gitarong gid mayo kapito gid na muna kapilo gi usa na Pilo niyo. Likod. tarong gid mo maayo. Unang nindot ang iyang resulta. Mao pud ang pulong sa Dios. Mao pud pulong sa Dios nga putli, no? So mao na siya ang pulong sa Dios o ang Biblia. So, pumunta na. Asa man magsugod ang tibuok kasulatan. So asa magsugod ang tibok sulatan? Lucas 24:7 naging sa Brother Mark. Ug sugod kang Moises ug sa tanang propesya, propeta. Iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok
nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. So asa nagsugod makikalaan mga igsunan? Kang Moises, Kang Moses o sa mga propeta, propeta. So sila di ay mga propeta, libre na si Moses, sila na apil sa 40 ka mga tao nga nagsulat sa balaan nga kasulatan, kasulatan. Nga gibanduan sa balaan nga Espiritu Santo. Espiritu. So inguna na mahigalaan ng igsunan nga nagsugod kang Moses o sa mga propeta ang pagsaysay sa mga butang sa tibuok kasulatan mahitungod kang Ginoong Hesus. So, mao na siya mga kaigsunan. Ano na yung pangutana din Kung pananglitan dili nato tuuhan ang sinulat ni Moises, mahimuot ba ang Dios ang Ginoo? So, mahimuot pa Diyos ang Diyos magagalaan. Kung dili na tutuuhan ang pulong sa Diyos, nga gisulat nila ni Moses o sa mga propeta. So, mahimuot ba ang Diyos? Ang Juan 5:46 hangtod 47 naging usab na Mark. Kung kamo nagatuo man kang Moises, nan mutuo usab unta kamo kanako. Guys, siya nagasulat man sa may tungod kanako. 47. Apan kung kamo dili mutuo sa iyang mga sinulat, kung saon man ninyo pagtuo sa akong mga ipamulong. So, mauna mga kilalaan. Kung nagtuo kita kang Moses, nga siya ang nagsulat, mutuo usab kita dapat kang Hiuba, kang Ginoong Hesus. Kung ginituo man ta kang Moses. Ay nga, kaya nga kabalo ka nga, si Moses di ay nagsulat. Usa di ay si Moses nagsulat sa balaang sulatan. Nagpasabot, nga mutuo pod ka, Sa iyang mahitungod sinulat. kang Hiuba. No? Ito kasi sinulat, mahitungod kang Hesus. Oh, matungod kang Hesus. Kay siya, nakasulat, may tungod kang Ginoong Hesus. Apan kung kamo, dili mo tuo sa iyang sinulat, pasaon po na niyo pagtuo Sa ipamulong sa Dios. sa gipamulong sa Dios. So, pinahanglan di ay magkagalaan nga kung nagtuo kita simok ka Moses, nga siya ang nagsulat nini, ato pong tuuhan. Dili ka masugot sa iyang pagbadlo. Tungod kay gibadlong ta ang 1:3:16 nga 1:3:16 atong gikon kaniha ang bilang sulatan nagtudlo, nagpamatuto, nagbadlong. Badlo. Unya wala na to gidawat ang iyang pagbadlong. Pagtudlo. Wala. Moabot gyud ang panahon mga higala igsoon Makatawa ang nga Ginoo. mahimo kitang maalaot, no? Mahimo kitang maalaot. 28. Pwede yun. Unya sila magasampit kanako. Apan dili mutubag. Apan dili mutubag sila. Magapangita nga masinang kamuton kanako. Apan sila dili makataplag kanako. So mao ni ang bangatan nato higala igsoon. Ayha pata mo Mulagad mualagad or ayha pata mo agni sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kung ang Ginoo. wala na panahon, Dili na maminaw ang Ginoo. dili na maminaw ang Ginoo. Samtang karon higala igsoon maminaw pa ang Ginoo. Mamati pa siya sa tuwa. Ato siyang pangitaon aron ato siyang sampiton. Samtang ang pultahan ablik pa. Samtang ang pultahan nga abri pa ang kaluwasan, unya mabatnan pa nato igsoon ang kaluwasan. Tungod kay mabot ang panahon jud nga Ang Dios. ang Dios busira na sa kaluwasan, Sira. ang katawhan ba Mark, Dili na makataplag kang Jehova. dili na makakaplag kang Hiyoba. So, mao na siya mga higala igsoon. So, ang yawa nagatinguha nga ikaw dili makakapatalinghog sa pulong sa Biblia. Karon dili nimo masabtan ang kamatuoran siya mga magagamit sa imong silingan, igsuon, ginikanan o bisan pa sa imong mga pangulo sa reliyosong pundok. Kini sila mao ang mag-aagni kanimo sa dili pagtambong o sa dili pagpatalinghog o sa dili pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia aron ikaw malingla o dili makakaangkon sa kinabuhi na walay katapusan. So mao ni Brother Mark ang Agis kaway. pamaagis kaway. Halimbawa mong God, Brother Mark, adunay mga senaryo ba? Nga adunay usa ka layman or magwawali. Muhangyo nga brother or kanang higala kanang naami
nga nang wali diha sa atmong simbahan, mahimo ba nga imbitahon ka namo nga motambong daw ang maminaw sa iyang pulong sa Ginoo? Ang pagkalaot, Brother Mark, tungod kay mudumili sila. Oo. Aduna gyud mudumili tungod kay ilang ipalabi ang ilahang panginabuhi, Ilang mga prinsipyo, ilang mga prinsipyo nga unsay akong pakamatyan, mo kung unsa ako namatan, ay akong mao kini ang akong pagamatyan ang kuyaw ni ana og kuan, butang na to sa imong balay, natulog ka na sunog. nga Nya pag mata nimo sunog dili ka mo dagan. okay Kaya may mao man ang pagamatyan Mapay makamatyan. na mo na lisod no. Usa na siya ka mga sambingay ni Brother Mark na tungod man gud kay adunay man gud mga sambing o kanang mga kasabihan sa mga tao nga dili ko dili na ko mobiya niya kung tinuuhan kay kung unsa akong Dili namatan sa amo, walay bawal. mo akong pagamatyan tungod kay ang pinaka-rason mo ginat Brother Mark no tungod kay labi na kung mukam up na ta sa mga pagkaon diha na gid ang pinaka delikado sila tungod kay babalaan mo gid nga ibawal gid ang baboy. Bawal Okay, gid. tingnan nila dre oh. Oh. Bisan pa ang imong pangulo sa relihiyosong pundok. Maingon gid nga ayaw. Ano na, iya kaon na. Kay kaon mo na kay na naman mabasa. No? Labi na maingon nga pastor nang giadtuan kog mga administrator ba. Kanang ila kong gi Balihan. agningaw kanang magtuon daw kung may pulong Ginoo. Pero usay siyempre maingon din na ilahang mga ministro ilang mga ayaw Ayaw mo ingon, ayaw mo Ayaw mo. adto kay mo kadto sila diha kay Simba man tibok adlaw pero simba. Wala na yung paningkamot, di na mo kakuan. mao gina mao na mga kini atong pagtuon karon Brother Mark mga kailangan mga viewers ato gini siyang panikamutan nga ato dito ang pagbalik no kani ang video nga karon inyong paminaw gitan-aw i-review gini kung mahimo inyo ning i-download para balik-balikon ninyo ni siya og tan-aw para kung aduna mo'y na-miss or nakaligtaan kung usay wa mo kasabot balik-balik ka lang gid ni siya aron inyong masabtan apan kung adugin mo mga pangutana higala nga dili mo matubag diha sa imong pagtan-aw sa video pwede mo comment diha para amo na siyang tagaan og komportagad kung pinagi sa balang suwatan ato nang tubagon mo tigala igsoon Mo ni gingon sa Biblia nga ang kaaway mugamit jud og tao alang di aron di ka makatambong sa mao nga mensahe. O mugamit siya nga ayaw pagtambong. Umingon sa aron ingon ang Dios napulong ayaw ingon sa dre mag-agni kanimo sa dili pagtambong sa ug sa dili pagpatalinghob. Mag-agni kanimo sa dili pagtambong dili patalinghog. Og sa dili pagtuon sa pulong sa Dios. No, pinaagi sa Biblia aron ikaw malingla ug dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Nga nang paagi sa kaway nga mogamit sa tao aron dili ka makatambong, no? Dili ka makatambong para dili ka makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. so mo na Brother Mark nga kinahanglan gid ay nga atong tun-an ang pulong sa Dios Dunay mo dapit nga magtuon tag Biblia atong dawaton. kung dabaton Wala may mawala sa kung atong dawaton hinoon para man sa imuha. makakaton pa sila Makakatun. so ako amo kamong gihangyo nga paminawan ninyo o tanawan niyo pagbalik para masabtan gid ninyo kung unsa gid ning Biblia unsay tumong sa balaan sulatan para sa iya katawhan sa Ginoo. Ug sa kuan pa unsay love letter sa Ginoo alang kanato. Ana bitong love letter Brother Mark nakahinom ko sa unang panahon nga wala pa may cellphone rin ato. Love letter pa man. Ang pinga na. Excited man kayong sa ikaw siguro. Excited ka nga mubasa sa love letter sa imong hinigog mo dito sa layong dapit. Kaya wala pa may cellphone sa una, di pa makita. Balik-balikon pagbasa. Balik-balikon pagbasa. Pero ang pulong sa Dios mga kaigsunan, mga kaigalaan, Biblia, Masusubo lang yun kay murag sa likway naman. Agupupan na lang ito sa parador. Agupupan na lang. Kung nagbukbuk, di na matiman. Sugat pagpalit. Sa Pagkasag. forma, morag yapon. No? Muna nga, nagpasabot nga, wala gid na ablihi. So, bahala, higala, igsoon, mga daot na itong Biblia, nagpasabot na nga giablihan. Girunan. So, din natapos higala, igsoon, ang ato nga pagtuon, handom kami nga kayong tanan Yung ablihan, yung kasing-kasing.
pagtuon sa pulong sa Dios aron kita makakaplag sa kinabuhing walay katapusan diha kag Kristo. So, yan na lang mga kaigsunan, may kalaan sa mga viewers, kung asa man dapitan ni niabot nga video, palihog mo og comment diha para ma-inspire pud mi kung asa man ni dapat niabot ni nga video. Pwede Para- na pag may follow aron updated mo sa among Oo. video sunod po. I-follow po ninyo yung video ni kung asa niyo nakita. Kiduha man yung ka account ang mag-cover ani. Ang isa ani ang almost home nga page, ang isa ang Tagwalan di oh, Tagwalan D Mark. So, muna kung asa ani ninyo nakita, i-follow ninyo nga page para kani mao ni ang primero na mo nga pag himo nga video, sunod ani inyohan nagipod-yapon nga matun-an. Matian, yung Oo. matian. So ang sunod na to igsuon nga pagtuon ato tun-an ang kining uluhan nga nag kanayon atong tan-awon dili ba Denmark ang sunod ato nga kana ang usa na dinhita ang kaning igpapahulay ini igpapahulay ang adlaw igpapahulay. Unsa Kani. giday naa sa adlaw pahulay. Oh, ani ha? Mao ni higalig so ang atong tan karong sunod nga pag broadcast na to. Para sa adlaw pahulay alam sa tao sa mga Hudiyo ra ba? Oh, No? mao ni ang atong tan karong sunod mga higalig so ang adlaw nga ipapahulay. Aduna ba'y adlaw ipapahulay nga gitagana ang Dios sa iyahang katawhan. So, mao na ang mga pangutana karon nga among ibilin sa inyong mga una kasing-kasing nga aduna ba'y adlaw ipapahulay, Brother Mark. So, kaya mo og kana ang sipyat pagtan-aw sunod na mga video aron mabal-an nato kung unsa gyud ang adlaw ipapahulay nga gitagana sa Dios alang sa imong katawhan. So, dinhi lang tataman makikala igsoon atong pag video o sa dili pa kita magahimo sa pag tapos na ni akong ganyan sa Brother Mark sa pag hatag o pag closing prayer. Okay, magampot ha. Amahan balaan sa simbahan ng Dios kaya sa kinabuhi ng mga tao mga kakna Ginoo Dios kami nagapasalamat kanimo Dios nga ikaw nag-uban sa mga pagtuon. Amen. Sa mga sa mga kauban mata Dios na ikaw nag-uban sa matago sa kanamo pinagi sa imong balang Espiritu Santo nga may nagatigiya sa matago sa kanamo Dios. Parang ini usab ang mga tan-aw niini sa mga viewer amahan. Amen. Ikaw abli silang kasing-kasing Yes, Lord. nga sila makabaton sa kinabuhi walay katapusan ug ilang may baluan unsa kining Biblia nga imong ipadala Amen. usa ka namo amahan wala kay mahimo kung wala ikaw busa minasali kani mga tanan ng Dios pangalan Yes, Lord. ni Jesus amen. Amen.